Mga bata, karon atong tun-an kung unsaon pagkanta ang siso. Gusto nako nga inyo ang ilhon og sutaon kung ang pitch, tono o tingog nga atong nadungog tag-as ba o high pitch or mugbo, low pitch. Kinahanglan maminaw kaayo mo pag-ayo. Okay? Seesaw up and down in the sky and on the ground. O kadto nga atong kanta. Di ba na ay pitch o tono o tingog nga tag-as or high? Naapoy pitch o tingog o tono nga mugbo, low. Karon gusto nako nga moawat mo sa pagkanta sa matag parte sa kanta nga siso. Inani ang una nga parte. Seesaw up and down. Kamo daw be? Very good. Karon ang sumpay sa kanta. In the sky and on the ground. Kamo na pud be? Oh, nice. Double thumbs up for you. Now, atong kantahon ang tibuok kanta si sinugdanan hatod katapusan. Andam na ba mo? Ready? Sing. Seesaw up and down in the sky and on the ground. Kas apa daw be? Ready? Sing. Sing.